Save lives and properties. Mao kini ang nangunang prioridad sa atong mga bumbero nga ana sa Bureau of Fire Protection. Ug tungod March is Fire Prevention Month, bida ang usa ka bumbero gikan sa BFP Region 11 nga adunay pinasahi nga pamaagi aron katawhan maluwas sa katalagman. Ako si FO3 Rosilier Lagnayo Jr., usa ka singer bumbero. Adunay nagkadayang pamaagi aron kalamidad sama sa sunog mapugngan. Apan para kay Fire Officer 3 Roseller Lagnayo Jr. nga mas nailhan nga J, usa ka pamaagi aron dali kining mahinumduman mao ang pagkanta. Naminaw lang ka na kay makatunan. Sa uban siguro murag wala lang, basic lang kayo nakanta. Pero kung imong paminawon, na jud kay makatunan, balik-balik mo, day nga na day. Basic lang jud siya nakanta, dili kay siya ingon kuan kayo, pero simple siya, pero na jud information ka na makuha sa kanta. Og dinhi namugna ang kanta niya nga maiiwasan. Sa lyrics akong gibutang dito nga unsaon nato paglikay sa kalayo or unsay buhaton nato kung nasunog ta or nata sa sunog nga sitwasyon, mga na unsay pwede natong mabuhat or buhaton. Kung saan na itong pagkuhan po, paglikay. Kung murag pahinumdum po siya sa mga katawan kung imong paminawon siya. Maiiwasan ang sunog ay mapipigilan kung ikaw ay may wastong kaalaman. Ang sunog ay maiiwasan. Ito'y ilan lang sa mga dapat gawin from the Bureau of Fire Protection. Makinig ka sa amin to save lives and properties. Ang sinumpaan tungkulin huwag ipagsasapalaran babanat kahit alangan re-responde. Kahit ano mang oras ring the bell, rock and roll. Nuso lang armas pag narinig ang wang-wang. Lahat tabi-tabi, firemen on the way. Sa sunog ka atake. Gani ang maong kanta nakadawat og award kaniadtong tuig 2017. Diha sa original singing competition atol sa 2017 Fire Olympics nga gipahigayon sa BFP National Headquarters. Midaog kini isip second placer ngadto sa 15 ka mga contestants nga nagikan sa lain-laing rehiyon sa nasod. 13 ka tuig na sa serbisyo isip usa ka BFP si J. Ug nailansab siya sa iyang grupo nga THAVAWENYOZ kung asa misikat sab sila tungod sa ilang pipila ka mga kanta nga misikat dinhi sa rehiyon. Siguro na-influence lang kay akong idol si Andrew Eman. Karon gikuha naman pud ko niya as Dunggalo artist yun, na discover man ko niya ni Andrew E. So Dunggalo Records nako, artist na ko niya. Nalipay ko na napansin ko niya. Matod ni Jay, padayon ng iyang paggamit sa iyang talento o pagserbisyo isip usa ka bumbero aron nga makatabang sa katawhan. Karon gigawasan ako sooner karong last week siguro. Mo ni among team karon sa 2020 ang matuto ka sunod iwasan na. More on informational rap gyapon siya ma'am, pero murag na siya murag additional pag nga information nga unsa gyud ang trabaho sa bumbero and mo gyapon ang paglikay sa sunog. Kuan lang, kung na kay talento sa maskingon sa mga butang mo, kanta man kadra o sayaw, kung pwede nimo ma-impart sa imuhang as uniform personnel, labi na uniform personnel ka, pwede kayo. Nindot o gaan sa paminaw nga naay maka-appreciate sa imong gibuhat. Nalang ko yung na-contribute sa bureau and then sa katawan sa tibok. So, at least sa pamaagi sa kong kanta, makadungog sila, na sila makatunan. Nagkadayaman ang atong pamaagi sa pagtabang sa katawhan. Ang importante, luwas kita og layo sa katalagman. Saludo mi sa tanang mga bumbero nga andam mo serbisyo. Kamo ang bida. Ako si Shannon Pabroa, Byaheng Do30. Maiiwasan ang sunog ay mapipigilan kung ikaw ay may wastong kaalaman. Ang sunog ay maiiwasan.